May duha ka daotang babae nga niadto kang Hari Solomon. Ang usap ningon, mahal nga hari, ako o kining babayhana nagtipon pagpuyo o nanganak ako samtang diha siya sa balay. Kunya sa ikatulo nga adlaw, human ako nanganak usab siya o kamirang duha ang diha sa balay. Sa pagkagabi, namatay ang iyang anak kay iyang gihidak-ugan. O sa pagkatungang gabi, nibangon siya o gikuha niya ang akong anak nga diha tupad kanako samtang natulog ako. Gidulog niya ang akong anak o gipadulog niya kanako ang iyang anak nga patay na. Sa pagmata ko niya ng pagkabuntag aron sa pagpasuso sa akong anak, patay na ang bata. Apan sa dihang gitanaw ko kini pag-ayo, nakita ko nga dili niya ay kadto mao ang akong anak. Pagdidos. Apan ang ikaduhang babae ningon, baka kana ang buhi mao'y akong anak o ang patay mao'y imuha. Ang unang babae ditubag, dili kana tinuod, ang patay mao'y imuha o ang buhi mao'y akuha. O naglalis sila sa tubangan sa hari. Unya ang hari ningon, kamong duha pulos nag-angkon sa batang buhi o walay mo angkon sa patay. Nagpakuha siya ng espada o gipadala kini kaniya. Mingon siya, ikasa ang bata o ihatag ang katunga ngadto sa usa ka babayi o ang katunga ngadto sa usa. Apan ang babae nga mao'y inahan sa bata nga buhi, tungod kay naluoy man siya sa iyang anak, naingon siya, mahal na hari, ihatag kaniya ang bata o ayaw siya patya. Apan ang usa ningon, patya siya aron walay usa ka namo makapanag-iya kaniya. Unya bitubag ang hari og ningon, ihatag ang bata ngadto sa inahan, ang ngadto sa unang babae, kay siya mao'y tinuod nga inahan. Sa pagkabalita sa katawan sa Israel sa hukom sa hari, dako kayo ang ilang pagtamod kaniya kay nakita man nila nga diha kaniya ang kaalam sa Dios aron paghatag sa hostisya. Magampo kita, hallelujah. Amahan nga langit nun, nagagayag kami kanimo o Dios, ining adlaw. Niyagagit o Dios kami, nagagahig kami o Dios o panahon aron sa paghiusa, sa paghimaya sa iyong pangalan, amahan.